Isa ka na, kagawad. Pakastoy kasi kati number 2. Nakitiduangan. Tabla. At binigta kayo. Kasta nasimpan. Nasimpan. Sige garon. Ada magamila tinagnagan nyo. Unang pepay ni Apo Kagawad. Tanong agur-uray. Hi Kagawad, good evening. Inyanagan mo, Uncle. Bagon Soriano po. Bagon. Lakas na kamama ginagad na. Bagon. Matinwheeler, winukwa. Bagon nga talaga, Uncle. Bagon. Bagon. Ni Uncle nagkapo bubon. Uncle Bagon. Manutawan nyo. 5'6". 5'6". Sana balak yung 5'7". Adupay or 107. Ay, tatang ka. Trabaho. Agaw-awat tinurarium ako, kagawad garaw. Kagawad. Ada asawa niya Apo Kagawad. May isa lang. Nayunampay. Nayunampay ka no kagawad. Niya pangita kitaon na, baklak, pada tanga ukulan, pagintirisan na. Panakot talyaw ni kagawad. Kagawad. Talaga malakita lang niya. Nabartot ka sigurong kagawad. Ampay. Kasla babae lang tirupak kagawad, gumuugulan na. Basta ka talaga ingay, tamuta babae ka. Napay gamin ka, kasta mo tasumo gamin niyo. Hindi ka apay pagbibiyakan. Kita ang tasusum, kita lalaki nga duwa niya. Baka matapulutanan ta. Mangyabay ka man katitubay tutabay mo. Talyawong sa ka mangisyat. Ayan, at natiputot niya Apo Kagawad. Ada dua. Kas pangarigan, ikana kanya po Diyos ti pagkakataon, kahit mga pututan mo niingin. Nalilisto talusin, dak pa nagsikog. At ito yung Kagawad. Ay, ading ko! Nagtayag doon. Nanagan mo! Remark. Na nagtayag, kaslan si Simo di boses na. Raymart! Nagan mo, Raymart! Ni Raymart, manutawag! 23. 23. Kung nagtumot, nasapa dati nga nalungtaw. Raymart! Ada asawa? Single. Single! Behave. Mayat, maday! Ito'y kakin ni Raymart! Bang lu! Raymart! Ada trabaho? Ada. Inya trabaho? agag-agas, kinuan sisip mo. Haloblak si trabaho! Inya mang magkarkarumkum ka ti haloblak, sinugar-aramid ka ti haloblak. Agarami ti haloblak! Naitupak na halutarupa! Wisik ka. Raymart, iti ka, ada girlfriend? Single garo. Awang pa. Tapos mga rigan kayo kumaningin. As. Wow, kasi si Kapay Lugi Kapay mo, sino yung nakapoy tsura na supay na arte. Ititamot kini Apo ng Uncle. Kagawad ang pinalpas. Kagawad, pinalpas. Ay, uminom lang. Sige. Tumadar ka, Uncle. Tadar. Nakatadurong. Nagan. Baraboy. Kagawad dati bagon, dati baraboy. Magsisiga tinagan nyo dito yun. Nabara dati yun kaya. Baraboy. Managpungpungtot dato. Uncle Baraboy. Manutawang mo. 54. Kita ma, di pa nagmarmara sa bak, alangakangan. Trabaho, Uncle Baraboy. Halo blacksmith. Ay, metsa. Ito'y kamay kamangon ingin. Hanga kamat, ibagidam. Halo blocks. Agit dala, gitatare. Ayan, dati asawa. Awampay. Apa yung tadi kayo nakasawa? Awan ti mga yan. Lukas pangarigan armeng kangkel, kaya mo mabalin. Nagsirti kangkel baraboy no siyak ti masawam. Aguray ka nagalas mo, te. Alimbawa, si kayo tagasawang paiso. Tininagan mo, Mr. and Mrs. Baraboy ingin. Nyamo dati masawa ko, kaslama pagbulaga nga ukon. Nagswerte kang kalbaran no siya tinasawam. Amo ko tinagan nyo. Nya. No sige tagasawa. Nagaraw. Jay, nagan mo Jay, ayan nyo. Nya. Barabuyong. Wisik ka nga talaga. Baraboy, nagswerte ka no siya tinasawam.
Kadi ka nga pagtatrabahuan di haloblaksan. Di ka nga pagtaltalunan. Di balay mo ang kapaglulutwan, ang kapaglablabaan, ang kapaglilinisan. Kun last na saan mo aramidon boy. Saan ka nga mangmangan. Matay ani para boy. Sa doon mo di bigutom. Ay tika to para boy. Gatres na mo kalbo boy. Uy nagmaya dati ulo na dito likod na adahams na. Akal, bano tawag ka kalbon? Tulang. Mano tawag kayo ang kalbon? Tatalang. Uy, bagong ahit Ang siyam-sampu kayo pa? Nakiti siyampuan na data kudeng. Ang kalinanagan nyo? Joe Mapa. Joe Mapa. Kas lang nakakaskas daw mo dagito nagnaganda dito. Nyamutan Joe Mapa. Apay gamin, awang mo titudo nga magrar kayo nga biruruko. Mapa talaga dumapa yung ulo na. Bayad datani mo ni Kumuplat. Uncle Joe Mapa. Tawag. 74. 74. Jagpay sa uri mapuran di balayaw. Ay, 47. Muna tagtaka ako 74. Di ba katatay 74? 74 mo, tinya da dyan, digdigos ka abono. Sagad pa kasi kayo nagawa. Construction. Construction. Okay, sige. Linya kayo. Linya kayo. Dito ka po uncle nga na Baraboy. Ni Joe Mapa, ni Baraboy, ni Ray Martin, ni Bago. Ganda. Sige, ayam tayo guys. Hep hep hooray. Wala nga palakpak di baba. Tapos nga to di ima. Uncle, sige man uncle, itry tayo. Go. Hip hip. Hooray. Yan. Sige Raymond. Animal ka, nagdakkel ka nga tabol, kasla ka mo na kalputan nga lawlawa. Masigurano. Nga to, sa do. Tuwa nga ima. 1, 2, 3, go. Hip hip. Palakpak ka pa. 1, 2, 3, go. Hip hip. Palakpak. Ingel-ngel. Ang palakpakan pa yung baba. Hep hep. Hooray. Kasya. Ulit. Hip hip. Duwa nga palakpak. Sakit ti ulo dito yung lakay. Go. Hip hip. May sabot. Sige, balbalin ng tayaw. Sige. Pabagtitak sa dito. Mamagaan ti utak ko dito. Sabay na kandayo na naggapantayaw. Maulawak ti biyahe, pati paiod na, maulawak ako. Sugar road. Lalo data ni nagan ni Baraboy. Baraboy, yan na. Bumitog mo dyan sang aw na. Gatubay to. Kaya babatubay. Okay, babato. Ayan, nag-rated SPG na kami lang hapot. Ay, dati ubing tayo dito. Ayan, nga ami matungal apo. Dagiti ubing nyo, si kayo na apo tibang supervise. Dagiti ubing. Dada apo dagiti sa uming han apo ko manatong itititi ubing. SPG. At gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alright! Ito yan! Hep hep hooray guys! 1, 2, 3, alert, alert! Whoa! Hooray. Papiksaman, tigulyon na tatanataya. Lulukod na kami sama ni Bo. Nilaga bago. Ang tulbago. Mas lamang lamlam yung magamin. Sige. 1, 2, 3, try pa lang, try. Alert, alert, alert! Hip hip. Sa do. Duwa ka palakpak! Kasjay, ready, go! Hooray. Hip hip. Hip hip. Tulag-tulag. Okay, trial! Ay, bago, nagsasakar ka. Unay, matingin. Nagpintas mo titimid niya ang tiniya. Tapos latugaw ti bisikleta. Unay, matingil-ngil yun na yan. Ay na po, mabagaan ti utak pa dito nagawit Pangasinan. Alert, alert! Dato yan! Oh, tiyang kamali, may katon! Oh! Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hooray. Ay, Mamaya ka! kung nagtumot, isati mo na nga may kadataw eh. Okay, ang bataw! Niya pa yung... Uy, magkatoy man anak. Kasi nagsabsab-sabang nga pang... Kambok pala ni tinapalan tayo. Well,
Haji mo, apay nga di, ubing nangan sabot darat. Ang musayang ni mamma. Kasla mo baboy nga nagsupsop. Nangisig mo yung tiro nga sungo na. Basta baboy. Eh, sige, pagkasti kakagawat na si Dad. Alert, alert, up! Hep, hep. Hooray. Hep, hep. Uy, kamot na dati kalbo. Baboy kagawad! Gawa ka nga epep! Ne? Alangan nga si kamangabak, awa mo inaramid mo. No? May sulayang bangking tilaba. Alam yan, alert! Ibating tatabaroy, ibalik dati kalbo. Alert! Alert! Ready, set, whoop! Hep, hep. Nabak! Hinayaman pa'y apo. Thank you so much. Ayan, hindi ka tingnan kuya. Ayan, nagpalakpak man na dito kakagrupo na. Ay na. Aglaylayon, taarak yun damdama dito. Ayan! Nangabak ka, be! Pay kas na di ka pa'y mamati mo. Kasi may kamangak ka no. Uy, mayat tingin nga masawa! Kung isalda mamin nakita niyo, nagado niyo. Kung napadasam mo't yung tinagbakla. Yak paisaw. Kasi nga talaga busis mo. Kasi nga talaga busis na, kas lagraret. Ampay? Kiss ka nung asigod mo, ijilikot. Damdamang, umuta dati, gugo na, 15 minutes, lips to lips. Itinama, Kramer! Nagdigos kan? Yes. Lokon na kami! Nagangaw ka mo. Ayan, ni Raymart ready kan. Bago mga maala, dahil 500 nga, gapukin niya. Sir Leo ba? Sir Sir Leo. Mano di para kinyan, sir? Baka mukha nung isuna nga mangtag. Mantag. Ah! Mula sa puso. Ayan, basta nasurok nga 500 tipa premium tatangarabi eh. Basta 500 tagapot isuleng daos pan. Tata, kasi At ka basit ko. Mano mo tawa mo tatayin Raymart? Ay, nakita na tayo sama aming ang kuko. Nag-cutics na. Nagpipintas pa na kita tangan ti sakam ni kasla ulog paltat. Normal ka pa, nag-cutics ka vlog. Ayan. Tapos natuloy na tayo Tapos si cutics na yung ramay na ni brown. Nasaysayat ka mga siya nga bakla. Uy, ingin. Kasi nga talaga di ko kini Ismael. Uy, ni Ismael, yung nagsinaami kinilakay ko. Kasta mo lang, tirupan na, bagbagi na. Seryoso, kwa, niya na ganan. Raymart. Raymart. Nga din surod ni Raymart. Alias na. Raymart Lata. Awan alias na. Santiago. Raymart Santiago. Makatoy may gamit kaslaka mo lang tatanay. Asin na nga ikas. Nagtatapay bok mo, Raymart. Uy, Raymart, danto ti problema, matoy lang ni Earl. Huwag daw atom lang. Ay, madi, mo lang matek sa ringgaya. Ako rin katayayos tayo. Raymart, kaso karamidan tayo. Si Kama mo gamin, si Kama mo tayag. Mulagatan na kami mo. May taltalita magbagim, Uy, nang bagay mo tikas taingin. Jay. At tatali. Tarupa, kabalagip ko. Tekan, at dati aramidan tayo, Raymart. Bagong nga maalad yung premium. Kaya makasta. Kawar! Ang sukamataya ko, kunana, kawar mo ti, bagkal. Uy, nagbagkulak, nagsama. Kasi tarawag kansong kami ng tisuleng. Wag, kasi taramidan tayo. Ayabak mo ni darling ko. Wag. Sige, tag-darling tata. Uy, kasi tayo, niya ti aramidon ta, isumot ti aramidon ta. Wag. No, inungo da di muging ni Suleng. Ungom mo dati muging ko. Sige, Agar-der tayo, amo maalat na dyan ko, sayang. Premium. Sus, tinirumon, tadato'y katingan. Kasi Wow. Raymart, sumango ka, may napabarangak san. Kapag ito'y kagami ni tag-pusto tayo ito'y iniikas jay. No, inya tinaramid na nga partner isumot aramidon ta. Kakumikita dagli kakadwang ta madurugang ka. Kasi jay manipot ulo, ngagpapababa. Maya nga karuba ni Raymart, managpadigaw. Nga te apelyido mo Ringgor. Ringgor. O so baka kabagyan niya ito'y. Uwin, baka kabagyan nyo, ringgor kabagyan ka. Ringgor kami ni tatay ko, hindi. Iwa, dagito nga karuba. Ay, Ringgor. Ringgor kayo. Ayan, titi ka. Middle initial ni tatay ko, Ringgor. Antik ko na mo, kabagyan. Antik ko na mo, kabagyan na. Kwarta na datag, baba na nga. Ay, tay! Mayat na yun. Uy, kita mamuti. Number 10, 1-0. Jahit na. Kasi tarami na tayo. Raka pa man rin nakap kayo man. Kasta niyo. Hun, mayat. Hindi, nakatutok eh. Sige na, Raymart!
Nagkiki ka mo. Naman ni Raymart. Agtiktigar-gar dagi niya na nagdirnir. Hangka nga kumanutit na mapayata data nila yang asakam. Apa ni Raymart, di ka pa naka-girlfriend? Awampay. Mati ka pa nakaigam ti sikat. Nagtapay lang. So, lang at agkalkalatuko na kita tumang na. Kamadanagan ta nagdarom, managpatiguan. Sige lang, may data. Amo mapagpraktisan ni Ingin. Tanuripis ka no bigaton. Malkamag. Nagtitigar-gar tagigiramay na. Animal pasmado ka mo. Numalpas ka kami ngagutat, di ka ngagpugpugo. Pero makan. May ka na kami ni Raymart. Nag-i-enjoy ba ang lahat? Salamat po. Ay, kato'y magtana. Itutok mo, Raymart! Wan, kasta, bagbagay ba? Kamangagin babayin, ipuson ka nga isa, no? Tapos, medyo ibabambab din ka ubo mo. Nakatutokan. Medyo ulo-ulo, kinulo. Tapat mo, linis mo. Sige. Maestro, salam! Kakumano di ay salam. Iwas-iwas mo, Raymart. Iwas-iwas mo. Sama. Animal ka. Kasta, Raymart, di kayat ko! Turog ka mag! Ngayon, nagdili magasaw! Paksilpot to pa'y tabagis yaw. Joy, ikalkag buti tanay, ikalkag mo. Walay. Data nga kinadakkel ti bagbagi na, dingga na malpas nag-perform ka, di nalulutod bagbagi ka. Kasi Raymart, rakapon na lang yung Raymart, rakapon. Patasim Raymart, badtik ko na Iwas-iwas tatakang mo, isakam na eh. Iwas-iwas mo. Sige. Nasuling. Kastilat ta di ima na di taga-ayamin. Paya ka ba? Uwin, kastilat ta di ima nun. Oo nga. Di ima tinalmos. Ready! Maestro, paso! Ibig sabot ko lang, iwas-iwas lang. Nagmayat. Mamisan pa rin man. Nagmayat. Wow, heaven. Nagpipiksa ti kasi na. Uy, kaya ko da di kasi Rimard nagastawa taan. Kaya pa nakisalto Kaya mo salto. pa! Sige, ito yung man ni Rimard. Dito. Rupa matagot, lamber data. Nagmayat. Kasi ti kaya nguaramidem kinyak Rimard. Adi kasla kagipalok ti tubo. Kaya pa nakisalto-salto. Adi ngayon mapiltangak numalpas ta. Kasi nagbiro kak timanilaw. Sige. No, inlag to misuna. Ibatog mo aja good lumber. Sarasarak mo ti papatayak, animal ka. Heaven ko lang, diba? Ito ani heaven. Itinay, diretso heaven dito. Mangisuro ka. Si kamo nagtakkel ka nga takke, tuturugang ka mo. Aguray ka, tagbiro kang tadalan sana. Pag lumabnot ka, jaglak-late. Ali Nyamo dato yun. Managbabay nga durso. Sige, Raymart. Talingaw! Ayan, may sama na palagpak po para kini Raymart. Ayan, thank you so much. Iirot mo. Nakmayat kas lain tayo. Ulit! Ayan. Aguri ka suling agbabasa di kilik-kilik. Bangla. Uy, bading nagmayat. Nagmayat nga ro. Basta ka na si horse. Animal ka mal. Siyempre nakakukot ka. Basta ka si horse. Kaslak fetus siya ya. Tuloy mo tanihin niya makanam. Law-law ang kumatikas to sandal ko. Rugurog mo. Sige man, ulit mo. Basta si horse. Sige, sige mo na lang. Pagkano mo. Nagmaya niya, agin enjoy ka. Sa bagay, asin nagtitibay-bay. Kasakala nakontaran nga kwa. Si horse. Music ka. Dati mo, tuturugan mo. When I feel so sad and my life seems bad, I wish you're here beside me. Here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Puti matay.
Nakutog kan sa motor. In-enjoy mo mutun. Pas kalagor ka na nga nun, kumilabang ka pa. Agaw, tika tingnan. Tika lang rin. Tatingan, nagtayag kang ngul-ngul ka mo. Ay, kiss me. Muging. Kiss mo, ani? Saka, tubong mo. Ay, siyak pa. Magtayag ka, sungagadjas ka. Pagkasika ni, Ali-ani ata. Sige, kay Dave, Kisip data nagsilang nga muging mo. Tatalang nga ta, makijoin ka rin namin. At kiss me, ayun na, nagimas, men, Rimar. Nagimas nga, buwisik ka, nagapgat. Ala ko yan. At kiss me. Sikat mo mo ba din? Agore ka. Ikas di mo magore kung nasa naglanit. Kuna kami nubigat 3-piece kanton. At kiss me. Nos to nos remark. Ay nagsinama dati agong appointed kan disappointed. Pagbasi mo agong na Rimar. Nagmaya dati agong mo kasla palatang tinyog. Bukas ano kinadakal mo, sumak kinabasit tagong mo. Sige. Nya kamot ng remark kasla ka kariton. Sang kagtulit no hangay doron. Ay na panintik all. Sige, nos to nos. Ma-restrict tayo man eh. Manaktak ka mo, mapanay. Sige. Agawin dala di Pangasinan remark kitang tagtagin na pa ka. Remark! Sige. Ay na, game ni Rimar tan, kaya tatan. Talaga ni gaman na taksin numbang nga baga ka. Kasla ba ilian mo ti pamayam ah. Kasda ka lang kasara. Idol! Halina. Yung gidigid tayo kasjita ni Gidigid. Madikan niya mapagdupol. Medyo isang awam ha. Ay padasaw. Amom lagaro nga bumitog mo ti isang awdan. Sige, ha. Uy, makagsinukat kay Rupa ha. Bayat. Nagbayag mo kay sardan ko nagangas. Kiss me all the time. Ay, ito bali mo ti asuling. Hangakas tati ang mo pangasin. Madimot ah. Sabay ko nagpaut. Ay, nyamot tan. Nagbanglo. Sigamat. Nabanglo ka niyan ko, kumusta ngay mo dati? Tingnan mo, wow, magic. Oh, wow, bad trip. Nyamot to, nagriga mo lakit at sapor kwarta. Sir Leo na yung naman mo di sweldo. Data yun, dati. Nyamot to, ibaba, matapugot. Sabay ka lang kalpas na siya nga nag-basketball. Amoy nga to, pangaasim at tapugot. Si Inday, nakaduma nga, kilikiliti na unwa mo. Patasang matati, kilikiliti, taga Luna. Naon yun. Makaamling mo nga ro. Sige. Animal disishiti nga tao. Bale, absat. Jilugan tayo. Wait, kano, dati request na ni Sir Leo, dati premium mo. Ngatom ka rin, ngatom. Ngatom. Ay, atawin na. Thank you, Sir Leo. Ay, nagyaman at tidakto king. Nagkawang ka, Leo. Ay, na. Salamat. Malalaman. Ay, na, Sir Leo. No, di ka inispriyan di jay. Di si shitty nga tawon nga performer ako. Dato'y kuman, ti kadakkelan nga sakripisyo nga inaramit ko tong palbiyak ko. Hangga matanagan, taban, di ba? Awit tayo nga kwa. Babalinta ka may paita jiliko, doon tayo ka. Nagornos ti karay kay ka. Ay, nga to mo. Wait, fairness ng pudaw! Napudaw, di ba? Nagmayagarot ni Jidot na ni kaslalang piyot ti balot. Uy, napuspus ko sa apay tao, rubong mo handa dyan. Animal kamot ag shishit. Oh! Yan ako lamang sisip ka! Wen. Nakita ka din namin sa lumisbo ka! Wey, nasalapit! Natumunda sa... Nabasa pa eh. Pawir-wiran pa. Pawir-wiran pa. Bilang kayo, talo! Talo ka, South! Animal kamot. Oh, sige! May isa! 2,
Dua! Kaloob! Magkuri ka. Nyangay ti may bagam di balayaw. Basta amin nga kabagis ko, pagbibingayan da amin nga birok ko kin ornong ko. Wow. Sige. Ang kamadanagan, 40% kanyam. Ready, set, go! Wow! Nyangay bagam kinipakatitang. Nanay mo. Inayayat ka nanay ko. Ready, set, go! Kayam. Sir Leo, no apay magamin. Innom nga litrang ado ulawon na. Anglet. Joke lang nga, Jebes. Ready? Ako rin ang utapang mo. Maangkal liyaw. Inya tayo nga perpyaw. Lanet. Sige. Ready, set, go. 1, 2. Tungkol na animal ka, nag-remote mo. Thank you, Sir Leo. Ay na, nabang ara na. May samay ka nung. May samay! Adyo bangir mo bangir! Ito'y mga tatay! Nagsakimot ka mo, Sir Leo. Oh, beo! Guray na basa man. May masana all, agbasa. Abaya. Nung datao, dinadaan na lang sa tupra. Sit ka! Ready, set! Sigurado ka dito awan rumor nga kurara na eh. Bilang man ang talaw. Talaw! May isa! Dua! Talaw! Nagimaskan may Ang sardon ko nga talaga nagangas. Nakasla nalipos si 6 feet ija. Nagmayat at takalala ka umuti, kilikili At least baro. Labos-labos na kilikili talaga. Nagmayat ka Roji ko na ni. Kilikili na. Sige, tuloy tayo. Tuloy tayo. Kajay. Upat na uno. Sir Leo! Madanon ko dati, patel-telak. Ready! Home! Wow! May kita til bata maun! Ay naku, pinalabasan mo lang ti angot ako nung madamdamangay ko bakan alsam. Gatangam mi ate ice water pagkaw-kaw. Di may naglamis! Nikot. Ay kasi aya? Tara rami daw. Ay swatter pagkaw-kaw mo. Gumatangak pa'y toothpaste na jigaritan mo pas titugtog. Makasalawat ni lalaki ka. Dumagasa garita, ice water, toothpaste, kaw-kaw, bakla! Ay, ang buhay! Pasok, pluk. Ako, pangay conditioner pampagalis. Mati, napanaas. BB oil. May mayat pa. May mayat ti BB oil. Apayan na, blue, ti ubag ka. Sige, go! Obi. Upat mat. Upat mat. Alay, maka. Mat. May isa, dua, talo, upat. Lapsanam dati aripit, wen. Upat taong. Go. Singkit din, talo maalam di premium mo. Tumadar ka no. Tumadar taripi mo ba din? Saraka mo, tipusti miral ko. Go! Kagis mo. Salamanan! Si Kamot ti Daji Sangwanan. Si Kamot ti Daji Sango ka no. Ginapay salakan mo. Ay, kiss me. Si Kamot. Narina, tatumang na ba din? Maya, dagiti tumong mo, naiimas na sagpawan tiripulyo. Alin nga, Tom. Kiss me.
Limit kayo kiniit kalwag. Makan. Obi, obi. Ano mo? Kiss me, obi, obi. Napay nga lips to lips mo, datang suling. Pagbilang mo, kasi lang mo. Shirley, tulok mo, lips to lips ka na. Awan takas na. Ne, ayos ka parehas mo, kayo na kumain. lalaki. Awan mo, timapukaw. Makangaro doon, nagbayad ka mo. Tato yan. Magwin lang. Kasi lang na, isbak lang. Isbak. Ay na, kanagan lang. Mag-aet ka man. Ay, kanagan lang. No, lakay. Abo kayat. Dumalaw. Kaya baw. Nalangan mo, samal ka kide. Remark, Sumango ka, remark. Remark. Tata, maka... Ah, kung ka magigit ang dati Pepe mo dito yung likod. Uy, susuyaab ka ro doon. Susuyaab. Hindi, Jason. Manong kang. Kiss. 10 seconds ka no. 10 seconds. Sa nga pulong. Mano ngay Sir Leo. Mano nga ro, Mano, timultan na di 10 seconds na ungaw. I'll give you 5. So now when no shock Sir Leo. Sika. Sika ka na. Shaksar. Wow. Makatuyan ni ang Agure ka. Uy, ang susuyaab dati yung ulo mo. Tal na mo dataubag ko na. Makan. Datal. Di ba? Hindi ko nga, hindi. Raymart, alangan nga awan kay bagi na. Di ba ibagana tatay ka na ni Sir? Na yun Wala na na. di ka po kanya tayo. Sige. Half kami, jahay 500. Apa yung suda tadi desisyon? Apa yung suda ng taon? Nanggag. Sir, apa yung kompleto mo kanya ng kompleto mo ito. Wow. Parehas damot. Sige na maasik ka mo ito na daw ato tidakto nga kakasi. Baklang kamot. Uy, sige na Sir. Hap lang ka no darso. Tangalpasan ni Dati yan. My God. Remark, magaramang ka ng pagtitinaktakan na sungo bakla. Makan. Remark, ano di ba ipagam? Ada kayo mo nga, apakada ka kininanay mo. Makatuyo. Sige, Remark, lasatan, lasan. Lasan talo maalam mo. Wow. Agin didi ka mo. Thank you Sir Leo. Ano makaunguha mo lang iti taga-Rimos 1. Gami di Rimos 3. Di awan niya nakaungo. Uy, adeng, tatakla nakita di kasta nga isang mo. Makatuyo na darsa. Kwarta datan George. Nagtanda ni Sir Leo na eh. Masiligaw. Hanggang ako manuti Irormon kami Sir Leo. Uy, diskumpiyado sa mo ni Remark Sir Leo. 1 minute. 1 minute. 1 minute ka no. Pagkita 1 minute. 500 to both of you. Oh, tubot of you 1 minute ka no. Mayak kayo apaw. Money down kami Money Sir. down ka no. Money down ko na. Ano mamati daw? Diskumpiyado mo dako. Diskumpiyado ni Remark. Siguro di ka mampanwagan ni Sir Leo kag Nagpayaman tapos keypad mo cellphone mo ba? Dati Samsung balo. When Samsung nalagtadag ito, pamatak ti taksi. Ay sir. Aga, balbalog. Balbalo. Sika 5. Angkal. Angkal, mani taon ka no kunanan eh. Angkal winungkal. Ungkal. Ungkal. Mani taon ka no boss. Wala. Oh, mani taon. Tas ni kwarta data. 1 minute. 1 minute ka no dato yun. Yeah, you put the money down first. Kano makita na. Diskumpiyado. Diskumpiyado na. So na ni diskumpiyado mo din na magkatagpaungo no. Go ka no. Noon lang ito ni Sir Leo ni Madam Emily Timangtag. Oh, clock ka no. Kamanti clock na. One ka no, timer. Dapat timer na ba din? Panunutong duduwa talang nga tao dito yung gas dyan. Oh, that is start na. Yeah, that way na. Nagposkol ni nangaba waiting Sir Leo siguro. Sa natin pangkatwiting. Dato yun. Ni darso nakasaganan darso. Kung wow. Congrats man. Tataling. Dato yun. Ready. Katugtungag kinyada. Handa ka may kanti 1 minute. Ready. Set. Ilang kakak okay lang nakasinag. Suro kak pay Sir Leo kay lalagatan ni magasot. Ready. Ayun na nagtupay ka no. Yaman pay apo. Uri may sa Leo basta kasta kasing pa. Ready. Set. Go. Awang pay. Foul. Apa yung tapaw? Nya nga ti kaya mo nga ungo Sir Leo. Handa mo ba rin ang clean up
Black Boss. Uy, naka-live ka tayo gamin Islam. boss. Handa mabalin ang kinas dyan na naka-live tayo. Boss, kasi lang magkanyada niyo kasi tuladan me. Kasi lang. Husband and wife. Oh, kasi kami lang, uncle. Kasi lang. Sipi lang. Hanga mabaling uncle, ta naka-video tayo gamin, naka-live po tayo. Kami. Nigay ka na, nakabiro kayo. Niliya bugaw. Sa trabaho. Isang trabaho lang ka. Ang bugaw mag. Itilat na ni boss kasi kismak lap-tulap mo sa. Madi mabalay. Lima gasot. Lima gasot nagbabawi. Itad mo mutan apos ni may sabot ton. Itad mo. Itad mo mutan. Christmas na mutan ani Juan. Janggam bell, janggam bell. Ay, mading mabalin angkol. Nay ko Kaya dagay. nainin na. Sinubrak ka nung ano. Ay, long paul. Ayan, thank you so much, sir. Ay, makatoy. Nag-kiss kayo. Oh, gusto aja yung tanawa tirigri ka. Gatoy, gibingay ko kukwam latan. Atakan hayunan pa iti suleng daos banday toy. Dagitoy kathaan mo nga bayad nga nagpabuya remark no ticket regalo nga agapo kini Boss Leo ken agapo mo ti suleng daos ban. Dagiti naka-follow kaming kanyami apo mabuybuyayo siguro. Dagiti mouth audience make ikami ti 500 ken kasta ket makaskasakas mi apo nga tip nga ket itod mi nga talaga iti audience me. Ayan, dati matinagka po. Iti suleng daos ban nga 500. Ay, tas ang haribo man atin ka. Congrats! Hamo nga bayad ay ta. When no di ket regalom tagamin mangmangteg kami apo tagamin nagunod mente. 544,000 followers. Ayan. Salamat apo dagiti Tagala Union. May isa kayo apo dagiti nagbukal ti 5 nga ribo apo nga followers ti Suleng Daos Ayan. Ban. Ayan, itulog na kamot nun. Tatay remark sinundo da ka ijay tatta itulod da kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini remark tay tulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod ijay kay laeng likod. Ayan, Richard, kung may iliw ka man kada kami, hanggang papatagin ang papakita papatagin ka lang tama nagbubutang kami. Hanggang madanagan ading ko tapabalunan da kati medyas ulos tano di kang aglamen. Adamatan, iti kwartamon, ngay paimami kinyam, tayo bagla pamasahin nga dumanon kay San Pedro. Kamu madanagan ading ko ta complete one medyo siyam nga lualom tatno na pintas ti sasaad mo kun namayat ti pakay no sa dinnon tuman ti pakay kariyam. Kuno saan aramiden mi nga 12 tanulabsanam to ni San Pedro. Amin to nga kasapula ading may pabalo mi kinyam tapnawan ti subsubyanam dito rabaw ti daga. Kun kastamot ading ko medyo lawaam dati tangan mo kun tamudom kano nalakanin to nga isulsul datakandila kalpasan mi apuyoten. Tayaw. Kabagyan ni Remark gagdaden nyo tayo manukon tano makakulipagpagpay. Ito Ben, bilhin na mo. Ubeng ti laptop sa gaysay gilikod. Ayan, dagiti barangay tanod apo, ka iti Rimos 1, umayon apo ya 6 ni Raymart. Tayo tanyal dawon. Antay medyo wayaan nyo man basit tadakos nga may sagit. Napigsa ka no datoy tabigta kita nyo ko nakamulaga. Ay nakarating. Ay narima. Lali, iusok yun. Alright! Ayan, salamat ating ko Raymart. Ayan, salamat po ka na kayo amin apo sabay lang po nag-inmuli sa ating birthday celebrant. Na kami natapo, iti Suleng Daos Ban from Urdaneta City, Pangasinan. Ayan, paki-like, share, subscribe, follow apo. Iti Facebook page, iti Suleng Daos Ban. Kasama tapo ti YouTube channel me. At dyan ti YouTube channel me apo. At dyan apo ti 74,000 followers. Dyan ti Facebook page apo. At dyan apo ti 544,000 followers. Sa hulay no kasta apo, restricted apo ti Suleng Daos Ban. Agla-live tayo lang apo. Tapno ti kasta. Mabuya lang ta apo dagiti solid supporters ken solid fans apo ti Suleng Daos Ban nang naruna apo dagiti data abroad. Ayan, salamat apo ti suportayo. Salamat. Ayan ken kastamat apo ka suportaran tayo kumama dagiti kakadwa mi apo dati kanya-kanyang Facebook page da DNA Band ken Marabi ken kastamat apo suportaran nyo magkumat ti Facebook page ko ti Ingin Official Daos Ban tanaadaan ako iting kurang 32,000 followers ken kastamat apo di tayo lilipatan iti Suleng Daos
laos ban, tatno di kasta umadupay ti followers, subscriber, kon supporters me, tano proud to be Ilocano, proud to be taga La Union, tatiinan ko nga bakit apo, taga Barangay Katbangin, San Fernando, La Union. Ayan. Hang kayo pa'y ngagaw awid apo, tati ipaay mitat tangarabi, kas lahalo-halo. Umun-unod umimimas, rumabrabi, kulitintas. Palakpakan tayo ng tinasulit. Salamat kiningan! Salamat, naimbag, ngarabi.